gamay ra ta makadungog sa mensahe ron sa Ginoo. Gamay. Asa pa man ubad nangalit. May buntag, usbon ko, may buntag sa tanan. Atong Ebanghelyo, mga igsoon, nagahisgot kini sa daghan ang anihon apan jutera ang mga ngani. Sabay sabot ni Ginoong Hesukristo niini nga Ebanghelyo, mga igsoon. Daghan ang anihon apan jutera ang mga ngani. Busa ningon siya pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang nga mga ngani. Unsa man mga anihon, mga igsoon? Kining anihon mouni ang mga tawo nga wala makaila og Ginoo. Kinahanglan sila nga atong anihon. Busa naingon sila ang Ginoo nga pag-ampo kamo nga magpadala ang og dugang mga ngani. Kay jutay ra gyud ang mga ngani. Pilarami diri mga dikon ug pari. Busa mag-ampo ta nga naay dugang nga mga diakono ug mga pari para mangani niini nga katawhan nga wala pa makaila sa Ginoo. Unsaon man nato pagpangani og mga tawo? Dili ta mangani sa mga tawo nga ana-anay Ginoo sa ilang kinabuhi. Kundili kadtong mga tawo nga wala makaila sa Ginoo. Kay ang tawo nga naanay Ginoo sa ilang kinabuhi, dali ra silang mutuo kung sila makabati sa pulong sa Dios. Pero ang tawo nga wala makaila o Ginoo, walay Ginoo sa ilang kinabuhi, dili sila dali mutuo. Kung dili kining mga tawhana kung ato ning walihan mo ribanta pa ni sa ato sa may wali-wali maganga may pag maghata kag bugas para kami makakaon. May lisod kayo kung mangani ta mga igsoon na mga tao nga wala pa gyud nakailag Ginoo. Kinahanglan nga ato ning haguan paglahutay, paghago hangtod nga ang pulong sa Dios modulot sa ilang kasing-kasing. Sa angay ginato ni trabaho unon kay mga tao nga wa pa kayo kaila Ginoo. Sama kung kita mangani sa usa ka basakan, kinahanglan gyud ta maghago. Sa bulad ta sa init o dapaw pa gyud kayo, pita pa gyud. Mausab ka na ang atong buhaton sa kung kita mangani sa mga tao nga wala pa gyud makaila sa Dios. Kinahanglan tag amumahon nato atong haguan. Dili ra kay kaisa ra nato padunggon sa pulong sa Dios. Kun dili kanunay para mudulot sa ilang kasing-kasing ang pulong sa Dios. Akong basahon diri sa Roma Kapitulo 10, Kapitulo 10, versikulo 13 ngadto sa 15 mga igsoon. Roma Kapitulo 10, versikulo 13 nagaingon dire. Ang nag-ingon diri mga igsoon nga kinahanglan atong amumahon ang mga tao nga wala pa gyud makaila Ginoo. Saon man nato mga igsoon sa pag-amuma kanila, ang Roma Kapitulo 10 nagaingon dire.
Sumala sa kasulatan ang tanan nga ni sangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Apan unsaon man nila pagpamati kaniya kun sila wala motuo. Unsaon man pagpamati nila kung ang mga tao wala motuo sa Ginoo. Kung wala sila makadungog sa mensahe, unsaon man nila pagkadungog kung walay nagwali niini. Usa nagkinahanglan kitag magwawali mga igsoon, diakono, mga pare para makadungog ang mga tao nga wala pagyud makailag Ginoo. Ang kasulatan nag-ingon, pagkatahom gayud niadtong nagwali sa maayong pagkatahom sa mga tiil niadtong nagwali sa maayong balita. So, kung kita magwali sa maayong balita, mga igsoon, pagkatahom sa atong mga tiil. Muna'y gingon sa Ginoo nga kinahanglan nga kitang tanan mahimong mga suga diha sa atong barangay o sa atong lungsod kay dili bisan pag kita nga nagwali sa maayong balita pero direra sa simbahan unsaon na lang ang mga tao nga tuwa sa mga liblib nga lugar nga wala di sila makabati sa pulong sa Ginoo. Unsaon nila pagtuo sa Ginoo? Sa mga igsoon diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 18 nagaingon diri. Gibuhat sa Dios kining tanan ug siya usab ang nagpasiguli kanato ngadto kaniya pinaagi kang Kristo og gihatagan kita niyag buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Kitang tanan Ginoo, kitang tanan mga igsoon, gitagaan tag buluhaton sa pagpasiguli sa mga tao ngadto kaniya katong wala mo katong nawala nga mga karnero, katong atong mga membro nga wala na magsimba, ato nang gitagaan tag buluhaton sa pagpasiguli ngadto kaniya. So kitang tanan gitagaan og buluhaton mga igsoon. Dili ra kami mga diakono ug mga pare. Kitang tanan kay bisan pag kitang tanan magwali sa maayong balita, dili pa igo mga igsoon. Bisan diha lang sa barangay sa Gahob. Daghan ang mga tao diha nga wala pagyud makailaw og Ginoo. Ingon sila na ilang Ginoo pero wala sila magsimba. So kung kita mangani atong paningwaon nga dili ta mangani sa nanay mga inani na daan kung sa ato pa kanang karnero nga nanay magbalantay kay ningon siya panglakaw kamo og pangitaan ninyo ang karnero nga nawala sa Israel. So dili ta manguha diha sa nanay magbalantay kung dili katong mga tao nga nawala mo'y atong ibalik sa Ginoo kay nagaingon siya nga gihatagan kitag buluhaton aron pagpasiguli sa uban ngadto sa Dios. So bisan unsay atong mga trabaho nata sa estudyante ta makita nato ang atong mga classmate nga wala gyud Ginoo. Kung atong pangutanon nagsimba ka classmate di man magsimba tagsaraman kana mao nang dapat atong anihon atong ibalik sa Ginoo. Kinahanglan ato silang padunggon sa pulong sa Dios. Dili ni makuha nato kaisara mga igsoon kundi mo ni haguan pa nato kini. Balik katulo kaupat hantod nga modulot ang pulong sa Ginoo sa ilang kasing-kasing. Mao kana ang atong tahas isip mga Kristohanon mga igsoon nga atong
ibalik ang nangawalang karniro ngadto sa Dios kay mao gina ang iyang gisugo kanato. Bisag asa ta nga nanarbaho diha makita gyapon nato ang mga tao nga wala gyud pakaila pa Ginoo. Makita nato ni sa inig ka Domingo wala ang uban tua sa sugalan, ang uban tua sa beach nagligo kay wala man sila Ginoo sa ilang kinabuhi. Kay ang tao nga naay Ginoo, kung ang tao nga naay Ginoo sa iyang kinabuhi, musimba gini siya matag Domingo. Kay mo kana ang sugo sa Ginoo nga balaano nato ang adlaw ipagpahulay. Mo ang saman ang adlaw ipagpahulay mga igsoon mao ang Domingo. Musa kinahanglan nitang musimba matag Domingo isip mga Kristohanon ug magampo ta sa Ginoo nga magdugang pa og mga diakono hari para mangani sa mga tao nga wala pagayod makaila sa Ginoo. Mao kanato ebanghelyo palihog manindog